Belas gawa kita ni pre. Kita jun dua makinom inom ani ron. Kira na uy. Oy, mo sa niyo? Tanda mo na akong gihulat ganina pa. Klaro kayong uhaw na juga ka ba? Kamay ning tawanan na. Klaro kayong giuhaw jud ba? Lami kayong tuba uy. Unsa naman ka? Dali, siya lami, tayo na unsa. Ay, mo na pod. Napadji kan kuan mo. Grabe juga mainom pre bay. Grabe juga kami inom pre ba. Kaysa day pre. Ha? Ngano man? Kailangan sa di ko mananghid ni Hana karon pre kay dugay ko wala kabalik na biya. Pati ka na nang hidi ay? Wala lagi no kay abi na ko og magdali ra ta mag-inom pero na feel na ko ang kainit sa akong lawas ba. Ang need sa liquor ba. Mo na nga mananghid na lang ko para mas magdugay pa tag-inom. Maayo na pre, dapat mananghid juga kay para walay hasul ba. Bisan pag isa ka adlaw mag-inom nanay ta basta kay nakakuan lang ko ni Hana dito. Unsa isa ka adlaw nga as long as possible ni na unsa naman ka oy. Wala problema sige. Ano ito ka para makabalik na ka. Tama din. Andra, shot sa bagong lakaw. Last shot sana ko ni Ha. Sige lakaw pagdali. Pati kamay. Sige na, balik dayon na. Alas gawa ning ako na lamang pud isanit. Napay marjong perting dugaya. Puti kamay dugaya untong marjong oy. Niuli na si uy. Sa muning bataan si pagkurat-kurat jong. Si Marky pre. Puti kamay dugay kayo ka niuli pa oy nanangig Hana. Tayong saon man ni ron. Pero ayaw ka balaka kay og sugtan to siya. Shot yung tani ron. Ganiyara na mo nagsasat ni Marky. Ganina Roy lang ngayon kika. Unyag mahurot na unsaon nato na. Unsa naman ka magdungag pata? Sakto kay narabugi kauban bay. Sa man na? Painon to siya. Agaw na ko, agaw ba? Igagaw na ko. Agaw to nimo. Sige. Pungko sa tadiriya kay bisig. Nay makita sa tuwa. Sa Ramay na. Good sa'yo pa kay si Marky. Uhon mo kay ito. Kuha na pod. Asa na po kaya to si Marky ba? Sana oras wa paghihapon ni uli? Tay lang dito sa kuha tong tawhana to. Asa na po ka to naglaag-laag? Pite na po to sa kuha ni balik. Apaso na lang kato na ako si Marky no? Kabalo ko na po to sa inuman ba? Paso na lang to na ako manot. Bras ako be. Oh, asa naman po to diri ang toothpaste? Kinsa naman po nagkuha ato, oy? Pagka na lang, Jude. Tawagan ako, be. Tay lang tong tawhan na to ron. What signal? Asa na pud kaya to ni adto si Marky nga nang wala to siya signal? Oh, Hi, B! anong karon pa ka? Asa kagikan? Asa kagikan? Kung sa'yo asagikan, ni, kuhan gali ko gani, nag-sideline ko. Nya asa mo Trabaho. cellphone? Asa mo cellphone?
Gitawagan ta ka, di ka makontak, wala kay signal, asa ka. Guba akong cellphone, be. Guba, nga na guba naman guba ko na, akong ibabago cellphone. na nimong pinalit. Ang sa day ka, daan namang guding nga cellphone. Nag-inom na pug ka no. Wala, oy. Oo niya, bahog im na nun. Ha, bahog ko. Pati mo. Ikaw masako good ka dayon good. Ingon ani man good ni. Nangita ko sideline sa gawas para pag uli nako ikarimit nimo. Dugay magkikay ka ni uli. Dili sa yun pangitao ng kwarta be. Kano oo nako ikatag si mo. Ni uli ko diri para matagaan ka og sa kalibo. Nya nagkauna ka. Agkaon ako. Salamat na lang sa imong pagkuan sa kuha. Ikaw nagkauna ka. Gani gusto lang ko mo relax sa kadyot karon. Ha, relax ako ha. Oh, daraan sa lingkod lang dara. Man tubig. Tubig, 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 tubig. Muna akong giniingon, dali na kay majaming ang babae. Money matters. Ah, Unsa man eh? wala pa ta kapalit og tubig. Karon pa biya ka naghatag og kwarta nung patag tubig unya. Kana na lang sa good im na. Sige lang, makapananghid rag hapon ko nimo karon. Kaya nibuutan na ka. Be, Mm. kanang nakoy ikuan sa imo di karon ba? Unsa man? Kanang di ba nagapangita mo og sideline no? Nya. Mula ka sa day ko isa ka adlaw karon be. Mula ka na pug ka? Grabe po ka. Uy, naman ka no, nagapangita ka og sideline no para nako income. Isa ka adlaw lang man. Isa ka adlaw lang? Oo, isa ka adlaw lang. Sure ka isa ka adlaw lang? Sure kayo be. Time sa. Oh, Uy, be. Nag-asikaso pa mong kakuhag mga gamit. Uy, nga isa ka adlaw raman unta ko mulakaw pero salamat ani ha. oh. Ayaw nag-uli isa ka simana ha? Ikaw na kaw. Ikaw na Be. lakaw. Lakaw na lagi. Be, Isa ka isa man na. Ayaw pa yung nana be. Lakaw pa dili. Lakaw. Be, Lakaw. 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 sa man ka be. Lakaw. Lakaw. Grabe po kayo kay. Lakaw na. Ayaw nag-uli isa ka simana ha? Lakaw na bisag asa ka gusto mo lakaw. Grabe po ka be. Uy, isa ra dito ka adlaw gusto mo lakaw. Di naman tayo pauli og isa ka semana. Ayaw na nag-istorya lakaw. Kaswerte ba? I'm coming mga pare. Shotting is life.